Good news mga kapuso, sunod-sunod nga rollback ipatuman sa mga kumpanya sa lana. Gani karong simanaha, aduna sa big time rollback ang ipatuman. Ani ang detalye? Karong bulana, tulo ka hugna na sa rollback ang ipatuman sa mga kumpanya sa lana. Sa karon, 38.82 pesos na lang ang diesel, 42.72 ang unleaded, o 47.63 ang premium gasoline. Successive na tag 3 weeks nga rollback. First rollback ato na sa mga piso kapin. Then second rollback piso lang yata to gyapon unya. Then third katong 30 centavos. Ang maong sunod-sunod nga rollback gikalipay sa delivery rider nga si Nino Cabalda. Kay dako na kuno siya natipid sukad pagsugod sa sunod-sunod nga rollback. Yung tabang yun, tipid mong tagod. Naay ubang gasolinahan usab sa Davao City nga dunay mga promo labi na sa mga pampublikong sakyanan. Ang ilang presyo, 35.71 ang litro sa diesel, 43.07 sa unleaded o 43.83 pesos sa premium gasoline. Lauman usab kunong duna pay rollback nga ipatuman karong simanaha. Martes o Miyerkules kini, ginahulat na lang sa mga gasolinahan ang price list gikan silang national office. Piso sa gasolina o 1.45 pesos sa diesel. Kauban si Major Awing sa kamera. Ako si Real Soroche para sa One Mindanao.